For today's video, sayo na minani sa mambahaw para sa pagtapos sa guest nga gikan sa Cagayan de Oro. First time di ay nila sa kamigin mga mananay maong among gitabo og ilahapong rintahan ang isa ka motor sa Pacos. Kay sa mga first timer lisod pagyud kayo tultulon ang Pacos mga mananay. Wala man gud siya nahimutang diri sa may highway kun dili dito sa may sulunong dapit sa Barangay Tagdo. Kung first timer ka sa isla unya sa Pacos kamuste ang imong first impression ana mga mananay is layo gyud. Pero og sige na ka magbalik-balik pa sa ka og panaog duol na gyud siya mga mananay. Sa Domingo na ini nga adlaw mga mananay og sa alas 7 sa Kabuntagon. First trip manggod sila ni sakay sa barge dito gikan sa may Balingwan. Sa mga mostede ay sa Pacos libre dai ni sila sa pag-pick up basta available lang ang sakyanan ug ang driver. Og sa pipila din ka minuto mga mananay niabot na po dayon sila sa mambahaw og iyamo na din silang gidala diri sa may Pacos. Fast forward pagkaugma ani nga adlaw mga mananay ni anhin mis diri sa mga Barrio Lima Cogita aron sa pagkuha sa baboy. Kay nahiduol naman lagi ang kapistahan sa Barangay Bugong ni Senyor San Pablo og Senyor San Pedro. Nagdesisyon si Madam sa pagpalit sa baboy kay manguli man lagi ang iyang mga relatives gikan sa Bukol. Aron lagi mga manay na ay tapukan pohon sa adlaw sa fiesta. Kay dako man lagi ang baboy unya dili lagi siya madala pagsakay sa motor mao tong gi-contact nako si Kakang aron sa pagkuha. So wala pa nako ni nakita mga mananay ang baboy diri sa may Barrio Lima ang akong contact di ay naa sa Mahino. Kay lagi kung diri ka sa may sentro sa Mambahaw mahal gid ang presyo pa karon sa baboy. Adto man kung niagi adlaw mga mananay nakakita ako sa post sa may Facebook nga naa lagi baboy nga gibaligya sa sintahon ang kilos nga 280 ang kilo ra. So mao tong gi-contact nako siya og kay lagi layo man dili man ako makita mo adto pa lagi mi sa adlaw sa Lunes aron pagtan-aw sa baboy kung mo okay ba. Kay lahi naman gud karon mga mananay no basta naa ka sa laing munisipyo mo palit kahilangan pag gina siya og permit aron sa pagdala dito pagbalhin sa lain na pod nga munisipyo. Sukad man gud sa una mga mananay nga nigawas ang ASF nga sakit sa mga baboy istrikto na sila karon diri sa may munisipyo sa Mambahaw. Dili lang sa Mambahaw kun dili sa tibuok isla sa Camiguin. Unya lagi mga mananay kay sa mahinog pa man to siya adtuon og kailangan pa nako siya lang taon kung mo okay ba lagi ko sa presyuhan. Unya kailangan pa man lagi siya i-sure kay aron makuhaan na siya og permit. Nakahuna-huna akong mangita na lang lain nga naa duol diri sa Mambahaw. Kay yes ibutang tala nga bratura dito sa layo pero mo gasto pa man lagi ka sa pagpasakay sa tracking. O di ba mga mananay sa sige ni mong sumada or bisag unsaon mo sa pagsumada pare-pareha ra gyud. And mao to nakakita ako sa post sa Facebook na sa mga mananay nga naa lagi kuno diri sa Barrio Lima nga tag 320 lang ang kilo. Unya wala ako magdahom nga naara man day ubos diri sa may Pacos so akong giadto og among gihanyo into 290 per kilo. Unya kay nisugot man lagi ang tag-iya mga mananay kay kailangan na lagi nila i-dispose ang isa ka baboy tungod kay duha man lagi unya ang kini isa kay burus. Kailangan naman igawas ning isa mga mananay or ilayo sila kay dili na sila pariha sa bahog nga ihatag. Mao to sa akong hangyo nga 290 per kilo mga mananay ni sugot si Auntie Lydia. Unya ni okay man pod si Madam so maotong niingon siya nga ipatimbang og ipasuma kay aron bayran niya. Maotong pag-abot sa Lunes mga mananay amo gid siyang gikuha ni Kakang og gitimbang diri sa may Barrio Lima. And here's Lando and Kakang nga maog gyud nagkuha sa baboy kay perti gyud siyang bugata. Diri na pod lagi mi nagtimbang mga mananay noong nadala gyud mi sa among kaugalingon nga timbangan tungod kay aron dili sa ma-stress ang baboy kung dalon pa nimo siya sa layo. Nagsige pa gyud in town silang pailin-inin na mga mananay aron lagi matimbang siya og dali kay lihok man nagisab sa kaayo. Ang kiniday siya nga baboy mga mananay nag-estimate ang tag-iya og 60 to 70 kilos unya sa pagtimbang nitimbang gyud siya og 68 kilos. So 68 times 290 per kilo kamo na ang magsuma og ibutang lang ninyo diha sa comment section ang sumada. Ako man sa pagtimbang sa baboy ila po din kaning gipa-relax kay dalhon na pud lagi ni siya sa ilahang final destination. Ang iyahang final nga butangan mga mananay dito sa balay ni Auntie Sana sa Barangay Bugong. Di ba dako na kay nga savings mga mananay nga nakapalit pa diri duol lang sa may Tagdo. Unya dili na rin ka kailangan magkuha og permit mga mananay sa pag-travel kay once nagbuhi ka og baboy mo kuha gid ka og permit ana sa munisipyo. Unya og naaman ugaling magpalit sa baboy nga sulod lang ana nga munisipyo dili na kahilangan og permit to travel. Pero ugaling didto may nagpalit sa may Mahinog kailangan gid siya mo kuha og permit sa munisipyo aron lang i-travel dito na pud sa Mambahaw. Or sa 15 minutes mga mananay gikan sa among pabiyahe dito sa Barrio Lima or ubos pa ana ni abot na din mi dinhi sa may Barangay Bugong. And mao na din ni iyang final destination hangtod siya ihawon puhon sa kapiestahan ni Senyor San Pedro. Maayo man diri mga mananay magbuhi kay lagi plastar na ang iyahang tangkal ug naasab siya'y tubig. Limpyo man gud diri mga mananay kay simentado ang tangkal og kung ugaling maghugas ka sa ilahang mga hugaw na aray kanal nga lusutanan. So mao to nagkuha sila do sa kutsilyo dili
aron ihaon ang baboy kun dili kuhaon ang sako nga iyahang giputusan. Buya gyud nga kadako ang baboy mga mananay ug hagpis pa siya, gwapa ang pamanit. Na-stress gid siguro siya mga mananay kay nakapoop man siya diha sa sulod sa sako. Dili ra pud tantong laay ang dikdik diha mga mananay kay naapod siya silingan nga duha ka buok. Og ihaon po kuno na sa silingan ni Auntie Sana sa puhon sab sa pista. And that's all for today's video mga mananay. Sa sunod na pod nga pag-vlog. Thank you for watching.